심하게 뛰고 매력을 보여줄게 pick up the phone now or never pick up wow wow 정신없이 쿵쿵 내 마음을 뿜뿜 사정없이 hit it ho 여기서 무릎께서 만나지나 밤이나 빛이나 비춰나 내지만 달려와 이제 나만 생각날 거야 밤에 잠도 잘 못 잘 거야 점점 더 fall in love give it to you 눈빛 쏟아지는 말 touch 하나뿐인 말 my lover 내 머리부터 뿜뿜 내 발끝까지 뿜뿜뿜뿜 너만 보면 내 가슴이 뿜뿜뿜뿜 또 봐도 내 가슴이 쿵쿵쿵쿵 give it to you 눈빛 쏟아지는 말 touch 하나뿐인 말 my lover 내 머리부터 뿜뿜 내 발끝까지 뿜뿜뿜뿜 Just let it go 네 앞에서는 뿜뿜 내겐 줄게 뿜뿜뿜뿜 Ayos, mamuntag sa inyo tanan. Karon na ako diri sa Gihongan, diri sa Negros Oriental. Gikan ko sa Escalante sa Occidental. Sa una diri ko nagpuyo mga pila ka bulan. So na ako'y mga kaila diri, gusto ko maghapit sa ilang mga balay. O na ako'y kaila diri na bansagayo mo sayaw na siya grupo. Karon semana magbuhat kami Boom Boom Challenge, ang sayaw sa mga Koreano ba. Pero bago ko magsayaw, mahapit ko sa mga kailan ako. So tara. Sige, so na ako diri sa balay ni Boy Villara. Magbisit ko niya kay sa miyagi na bulan, na-discrash siya sa iyang motor, tapos nawala iyang memory. So gusto ko magbisita sa iya, isan dili na siya makahinumdum sa ako. Sige, so karon naghapit ko sa balay ni Brother Boy Villara. Mao ni akong higala diri sa Gihongan. Dugan na kami nakaila. Sa May 27 siya na-discrash siya. Tapos nawala iyang memory. So dili siya makahinumdum. Kani elder pinahanglan ni siya operahan elder. Ang iyang TL. Kini. O ba? Nya 200,000 may pangayo. Wala 300. jud nakapaopera. Nagpa-painting ko sa iya sa Miyagi kay siyang pinakasikat na artist diri sa Gihongan. Pero gwapo gyapon tay. Gwapo man gyapon. Maayo boy kay nakahinumdum ka na ako. Bisan ako dili ko malimot sa imo. Pila ka tuig no. Sige ko magbalik sa imo. Sige, so na ako diri sa balay ni Brother Boy. O mao na yung mga paintings niya. Before siya na-discrash siya, mao na yung sa Marawi, ang away sa Marawi. Stig na. Tapos pakahuman sa war. O si Brother Boy mismo. Stig. Sige na ako diri karon. Kauban ako si Nanay Elizabeth. Na siya'y sakit, so bedridden na siya. Kinsa man to imong uban. Kura usa. So, wala siya kagawas, pila ka adlaw, pila ka bulan siguro. Nay, siguro gusto nimo mo sakay karon. Magawas ta? Sige, try ta. Kaya mo, Nay. Kaya mo. Wow, hoverboard. Okay. Makagawas na dyan ka na. Sige, makagawas na siya. Adto na may squad. Sige, mauna kami. Okay, una mo. Okay. Gawas na sa gate. Ready to soroy-soroy. Sige, Nay. Nalingaw ka? Kumusta na ka? Ito murag hapon. Gwapa gyapon. Yeah. Sige, diri kami sa gawas. Lisod ang agyan diri. Dagan lapok, naay padul, danaw. Pero mo try kami mo agi diha. Kay gusto niya mo gawas. Dugay na, wala ka kasuroy no. Dugay na. Mga tuig na. Yung wala ka na dire. Wala ko kasuri. Hindi mo na katuig.
mabuntag, napako diri sa Gihongan. Mga kauban ako karon, gikan mi sa sayaw, nagsayaw kami boom boom. Tapos perti ka init, pero karon moadto kami sa Hinakpan. Murag Chocolate Hills daw. So dito kami mosuroy. Tapos mobalik kami diri kay Family Week. Mo jamming ta. Sige, tara. Sige, padulong na mi. Yeah! Kini ka oras ang biyahe? 40 minutes! 30 minutes! 30 minutes. Oh, Kung kusog, 30. 10 minutes. Kung gusto, 5 minutes. 5 minutes na. Sige, lumbat ta. Okay. Lami! Tamis good. Sige, so nami karon sa karon sa magsaysay nino. So saka pa kami sa Hinakpan! Hinakpan, pero naghapin kami diri para mo inubog. Oh, lami! Lami! Tamis kayo. Tamis kayo! Tamis. Hey, musaka na mo. Okay. Saka. Ah. Guwapo diri, ang lugar ninyo, guwapo diri. Sige, bye. Ngano nagdaplan ka? Init man. Init, no? Grabe init karon. So, Init to. dili kami kaya sa init. So, nagdaplan kami diri. No? Unta may ulan. Grabe ka init. Sige siya masingot na. Sweating like a pig. Sweating like a pig. Sige, so nadayon kami sa biyahe namo tapos kusog kaayo ang ulan. Pero nagbiyahe kami gihapon. Pero karon, sobra ka kusog. So, nagdaplin kami usab. Basta kayo. Wala nga ayaw. Init kayo, init. Init gihapon, init. Grabe ka singot, no? Yes. Grabe ang singot. Bisan ako sinina. Puro ka basa sa singot. Magkulat kami. Unta, ulang-ulan para ipalupad namong drone. Pero wala, siguro di malas. Malas cute. Pero magkulat kami sa uban. Ambot ko nasa sila. Milo. Sige, so diri lang kami makaon kay kusugulan. Hanging rice. Hanging rice. Puso nato. Sige. So na kami manok. Puso. Basa. Balik ito mi dali tayo. Sige, human kami makaon. So magsulay pa kami. Let's go. Ayo, so nakabot na kami sa Hinakpan. Hinakpan Hills. Hinakpan Hills. Mura siya presyo sa Chocolate Hills, pero mas para nako mas nindot dire kay pwede ka mo agi sa between sa hills ba. Dito ang bulayo ano sa ano. Oh, sa Bohol layo. Dire, dol kayo. Tanawa. Pwede kat-katon. Pwede hikap, no? Ting! Tugnaw kay sige magulan dire. Dili na ko ipalupa ang drone, pero ano sila? Grabe ang agyan dire. Let's just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, both speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna face it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Gwapo dire. Gwapo kayo. Nakita nimo si Baki? Wala pa. Wala pa. Nawala iyang baka na si Baki. Si Bakike. Kon makita nimo siya. Saba lang. Ha? Si Bakiki Si Bakiki. Nadia si Bakiki. Pero si Baki wala pa. Oh, naagur dia. Sige, so muli na kami sa lungsod. Sige, tara. Ayos, so human na kami sa Hinakpan. Okay naman? Lingaman? Okay. Okay na okay. So tapos naghapit kami diri sa dagat, naligo kami. Okay naman? Sige, og karon muli na kami. Kay kapoy na. Og salamat sa pagtanaw uban sa sunod og amping. Make out for